Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubuang panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Maayong adlaw na tong tanan. Salamat ta sa laing adlaw na sa gihatag sa Ginoo, no, kung nadin maka atuon ta sa ihang pulong sa katong mga bag-o lang nagtan-aw dire. Again, naatay series sa libro sa Lucas. So karon na nata sa Lucas kapitulo 9. Specifically na nataron sa versikulo 4 kutob sa 56. Kung na may mga Biblia, palihog kog abli dira sa Lucas 9 kapitulo
9, versikulo 44 kutob sa 56. So, ang ato yung hisgutan diri kay sa 46 kutob sa 56. Yan. Maying adlaw na itong tanan. So, before ta magbasa sa ato ang pulong at nag-ampot sa ta sa Ginoo. Labing gamhanan ng dalaygo ng mga Dios. Salamat Lord sa adlaw ngay mong gihatag. Salamat Lord nga makatuon na sad mi sa imong pulong. Ang gyampo nga sa tanan namong makatunan karon. Inato Lord nga among mabuhat. Yan nga paagi Ginoo. Mahimaya og malipay ka sa mga kinabuhi Ginoo. Salamat kayo Ginoo sa imong pulong. Amoy nagatudlo ka namo unsa man namo makutlo ani nga panlololan. Inato Lord nga ikaw igo ani para sa among kinabuhi. Kita na rin gipangayag pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. So kung may mga Biblia, again, abli lang. Unya, ako ni siyang basahon gihapon sa English. Kay lisod gihapon kog litok sa Cebuano. So English gihapon pero ato ra i-translate ra gihapon nato. O maghatag na gihapon tag summary sa tibuok passage nga itong gibasa. So ang pulong sa Ginoo nag-ingon diri sa Luke chapter 9 verse 44 kutob sa 56. Ingon diri. Listen to me and remember what I say. The Son of Man is going to be betrayed into the hands of his enemies. But they didn't know what he meant. Its significance was hidden from them, so they couldn't understand it, and they were afraid to ask him about it. Then his disciples began arguing about which of them was the greatest. But Jesus knew their thoughts. So he brought a little child to his side. Then he said to them, anyone who welcomes a little child like this on my behalf welcomes me, and anyone who welcomes me also welcomes my Father who sent me. Whoever is least among you is the greatest. John said to Jesus, Master, we saw someone using your name to cast out demons, but we told him to stop because he isn't in our group. But Jesus said, don't stop him. Anyone who is not against you is for you. As the time drew near for him to ascend to heaven, Jesus resolutely set out for Jerusalem. He sent messenger ahead to Samaritan village to prepare for his arrival. But the people of the village did not welcome Jesus because he was on his way to Jerusalem. So when James and John saw this, they said to Jesus, Lord, should we call down fire from heaven to burn them up? But Jesus turned and rebuked them. So they went on to another village. Daming gamhanan nagdalaygo ng mga Dios. Again, Lord, among gipangayo ang imuhang giya karon pinagi sa imong Balangis Espiritu Santo na may magagiya ka namo Lord sa amo ang pagtuon sa imong pulong. And Lord, hinauta Lord, na nami makatunan ug ma-apply sa imong kinabuhi. Kinatanan Lord, gipangayag pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. So karon na nasa ta sa Lucas 9, specifically na nata sa 44 kutob sa 56. Pero ang atong pag-iisgutan ron nandito sa 46 kutob sa 56. Ang gamay lang ng 44, 45, murag hatagan lang tag short nga para background. So before ta mo sa atong mensahe, tanawon sa to ang context or ang background unsa to atong mga nahisgutan. So far nakahisgot na ta ato na ning nahisgutan ang katong pagpangutana ni Pedro ni Jesucristo kinsa siya tubag ni Jesucristo si Jesucristo nang utana ni Pedro tubag si Pedro nga siya Mesiyas unya nakakita na punta nga ang gipakaon si Jesus Christ sa 5,000 ang mga tao unya nakita po na to banhaw niya nagbanhaw si Jesucristo iya pong ipapadala iyang mga disipulo nga mo'y nagsangyaw sa pulong nang-ayo po sila dito gitagaan sila katungod sa Ginoo nga mang-ayo po nag-cast out sa mga demons so kumbaga ay lang ministry pick ba marag na silang pick silang ministry marag grabe ang ilang kanang kuan sa mga disipulo marag grabe ilahang na-experience siya na ba so marag kumbaga grabe na ilang kumbaga kung naatay kung sa ministry, kung active ta sa ministry, kung baga marag nata sa tumoy ba, marag successful atong feeding, successful atong
tabang sa mga nanginahanglan og tabang, kung murag na ba niya natay sakto nga funds, natay murag dinala matong murag satisfied ta sa mga panghitabo. Pero nikalit lag transition si Jesus Christ, ningon din siya nga, listen to me, remember what I say, the Son of Man is going to be betrayed into the hands of the enemies. After na murag nindot kay ilang mga nahitabo, nikalit lag ingon si Jesus Christ nga, mag-transition siya nga, mabot ang panahon nga, i-betray siya or kanang kaliwaon siya sa ihang padung sa ihang kanang mga kontra, sa kamot siya mga kontra. Pero mga disipulo, sila kasabot ani, sila kasabot. Niyon sa verse 45, but they didn't know what it meant. Its significance was hidden from them, so they couldn't understand it. They're afraid to ask him about it. But pasabot ani murag, ang transition ba nga murag, kanaganing, nindot kayo mga panghitabo, unya, kahit lang ingon nga, nang, ano si Jesus Christ nga, maabot ang time nga, na mo, traidor na ko, nga, anto sa mga kamot sa akong mga kuhan, which is mo na ang ihang plan, di ba? Ugwa man na, hidden man na sa mga disipulo, man sila kay Bao. But actually, nakahisgot na si Jesus Christ, nakaingon na siya nga, yung pag-ari, mo na iya, need siya mo suffer, na. Pero wag sila kay Baon sa metabo ni Jesus Christ. Na ilan sang sa cross, wag sila kay Bao ana. Kaya ang nahuna manggod sa mga Hudiyo sa unang panahon, kay nanginanglan sila og Misayas. Excuse me. Someone nga, ipada sa Ginoo para motabang nila. Pero ang ilang panglantaw murag kalibutanon kayo kay katong nga time, again balik ta sa context niya. Katong nga time under man sila sa Roman Empire. So babayad sila tax, dako kay tax na kumbaga gi-abuse gid sila maayo sa mga taga Roma. Unay tabo nga pagkaybaw nila nga nang Misayas, gamhanan pa jud kay si Jesus, pakita pa ginyo. Ayo na. Kumbaga feel nila, uy, natin tigluwas, pero kumbaga ang ilang ginahon nga tigluwas kay para sa kamot sa mga taga Roma. Wag gid sila nagunahon na nga lahi ang plano sa Ginoo. O kita kay bawo naman taron niya ibasa ang plano gid sa Ginoo, luwason ang tanan ang tibuok katawhan sa iyang pagpakamatay ngadto sa cross. So muna yang ginahan ipaabot sa mga disipulo. Nga mabot ang time nga muna ni may tabo inani wala nako, murag na ba. Buhaton na nako kung anong niari ko diri mo nang pagpakamatay. Murag wa kay gimahin sa mga disipulo, hadlok ko sila kay murag ganahan sila nga naragi si Jesus, ganahan na. So pag sumandisulti ni Jesus katon, nakabantay siya si Jesus Christ nga ang iyang mga disipulo hinuon, naglalis noon kinsay mas maayo kaysa may mas great nila. So muna direkta magsugod sa 46 kutob sa 56. So tulo ka butang nga ganahan ko i-highlight dire. Ang usa ka Kristohanon dapat i-prioritize nato ang atoang pagka mahipobsanon kaysa paglantaw sa itong kagalingon nga taas. Muna una nga palutulunan na ito makuha. Ikaduha, ang usa ka Kristohanon dapat makigtabangay sa mga iya sa Ginoo para sa iyang kahimayaan. Ikatulo, dapat ang usa ka Kristohanon makat-on sa paghigugma para sa tanan. So muna ang tulo ka buok nga patulunan nga magtuyok ta nga atong paghisgutan. So una mo to nga ang usa ka Kristohanon dapat unahon niya or iya i-prioritize ang iyahang pagkamahiobsanon kaysa sa mangita og kaayuhan or para sa iyang kagalingon. Muna idrigan ni tulo ni Jesus Christ nato adri sa verse 46 to 49 ingon dira. Then his disciple began arguing which of them was greatest. Yang disipulo nag-argue, naglalis kinsay mas maayo nila, kinsay mas great nila. But Jesus knew their thoughts, pero si Jesus Christ kibaw sa siyang hunahuna, sa mga hununa sa mga disipulo. So he brought a little child to his side. Yang gitawag gida siya usa ka bata sa iyang tapad. Then he said to them, anyone who welcomes a little children like this on my behalf will welcomes me, and anyone who welcomes me also welcomes my Father who sent me. Whoever is least among you is the greatest. Kung gamit niya ang bata siya, kung i-welcome niya mo yung bata, kisa mo welcome samas din sa nag-welcome muna ko, o kung inyo kong gi-welcome, inyo sa gi-welcome, ang amahan nga sa langit. Kung kisa'y mas pinaka-ubos, mao'y pinaka-taas, or pinaka-great. Muna ang term na gigamit ni Jesus Christ. So kumaga,
context nga nung giguha ni Jesus Christ ang bata, kay ang bata mismo, sa ilang panahon, wala na sila ikuan. Mara kung sato, bisag sato aguro diri no, kung may mga gathering, mga inana, or ang bata kay, duwa ba jud kayo na sila alamag kaayo, inana, or kumbaga low ang atong pagtanaw nila compared sa to. Munang, tudluan na to sila, inana. So muna ang ganahan ni Jesus Christ nga inana sama, nga atong tanaw atong kagalingon nga sama sa bata, muna yung gi-illustrate ba? Dapat less atong pagtanaw sa atong kagalingon. Kasi Jesus Christ ang may dako. So, ato makita dira nga naglalay sa mga disciples, pero naglalay sa mga disciples kinsay mas maayo nila, pero gi-correct sila ni Jesus Christ nga dapat ang atong paglantaw sa imong kagalingon ubos sama sa usa ka bata. Kung yang gipakita ba, maghatag siya sample. So usa lang na pasabot nga kita as a Kristohanon ato ging i-prioritize nga magpahiubsanon. Kasagaran magud sa ato usahay dili lang sa ato ang pagka-Kristohanon, kundi bisan sa ato ang mga daily nga mga ginaadlaw nga ginabuhat. Ganahan ta nga kita mo'y labaw, wala mamihin tahuso, may ngita adi mamihin tahuso siguro mo kuan na nga term. Pero kana ganing ganahan ta nga kita may mas taas na. Ganahan ta nga mas kung for example, sa itong mga kauban sa trabaho, dapat mas maayot na, dapat sagsweldo. Maragyan ba, marag high achievement ba, marag ginatag mga inana ng butang. Kumbaga, ang issue na sa tuang kagalingon, sa itong kasing-kasing, pride. Muna ganun i-correct sa Ginoo nga naan nga sa mga disipulo. Di sa kaingon nga, one time rin silang i-correct, kay makita nito no, kung atong basa ng Biblia, nagid ni nga issue. From Old Testament pa lang hangtod sa New Testament, nagid ng issue ang pride sa kasing-kasing, maganahan saman, bisan pagsugod pa lang, daan ni Adam ag ni Eve, niingon ang serpent nga, dili mo mga matay, kung dili mahimo, sama sa Ginoo. Di ba? Marag ganaan, pride, sama sa Ginoo, marag, inani, sa muna, nangaon sila. So, kumbaga, ang temptasyon, no, grabe, pride sa heart. So, ang issue ni nasa heart, sa kasing-kasing. So, dapat, ang ato ang pag-deal, ani, kinasing-kasing po, gikan sa kasing-kasing. Unsaon man ito pag-deal, ani, nga dapat sa kasing-kasing. So, kumbaga, atong itanaw, atong i-check ang atong kagalingon sa ato ang mga motibo sa mga butang atong gibuhat. Especially, isip nga sa Kristohanon. Like for example, ano marim tagsimbahan? Kung sa man mo motibo? Kani, pinaka-basic. Unto ko simbahan, kaya ganang ko ma-bless ko. Which is, di ba? Para na sa itong kagalingon dayon, diretso check dayon, para sa itong kagalingon, pride, para good ma-bless ko. Inana. Di huna-huna ba para mo serve. Which is nga mo untay gitawag sa Ginoo sa to be servant, mo serve. Pero again, para sa kong kagalingon, ako ning dalo na kong mga anak dire kay nani para nani. Bless akong negosyo, i-bless akong trabaho, i-bless akong pamilya. I mean, there's nothing wrong kay bawa mong gitang ang Ginoo may makabless. Pero again, ang motive ba? Mao ba gid sakto nga motibo sa usa ka Kristohanon nga mo serve sa Ginoo kay ganahan ta nga makadawat. Diba? Ganahan ta nga mas mulabaw. Huwag mo na ganan i-correct sa Ginoo. Ningon siya nga, kailangan mahipahiubsanon. Tanaw ni mo sa kagalingon, gamay. Which is, dapat mo isakto. Nga naman, kay if you believe nga ang Ginoo dako or great, dapat ang atong tanaw sa atong kagalingon, gamay. Kay kung tanaw ato sa kagalingon, dako, lisod kayo na to, dawaton nga ang Ginoo mas dako na to. Muna ang pride. Huwag mo na ganahan nga kutan sa Ginoo. Again, priority na to, ang ato ag yung hunaon, saan sa itong kasing-kasing hunahuna, nga mapahiubsanon. Kung naganan itudlo ni Yesu Cristo na to. Dapat magpaubos ta. Di na magunahuna. Unsa tay kadako, unsa kamayo. Actually, kani mga disciple, pag abot na itong nag-last supper sila, nagmorag hapon nilang gisgutan, nga kisay mo lingkod sa right hand, left hand. Ay, morag hapon, pride. Again, so di siya sayon nga pag-deal ba. So mo lang gi-remind ta ni Jesus kasi ay nga sa ato nga po no. Nga atong hunaon gid ba nga atong dawaton sa itong kagalingon nga natay issue ani nga pride sa itong kasing-kasing nga kailangan nato usbon ug ang Ginoo mo'y magatabang nato so, na mausab ng klase nga kinaiya. Ikaduha, ang isip ng Kristohanon di magunahon na nga or kailangan makigtinabangay especially sa mga iya sa Ginoo. Dili kay magunahon nga mas maayo sila, mailang grupo
mas mayo atong grupo, mas mayo ilang grupo, naglahi-lahi kundi dapat maghiusa ta para sa mission nga gihatag sa Ginoo sa ato. Ingon dira sa verse 49 to 50. Ingon diri. 49 to 50. John said to Jesus, Master, we saw someone using your name to cast out demons. Ingon siya, Lord, Master, nakita na ko, may someone dito nga nag-cast out of demon or kanang iyang gikuha ng asang demon possessed ba, iyang gi-cast out ang demon, iyang gipagawas ang demonyo. Pero ako siyang gingnan nga, hunong siya. I told him to stop because he isn't in our group. Ingon siya, wala siya labot sa itong grupo. Ang grupo yan pasabot. The 12 disciples. Mo ba ito gitudloan ni Jesus Christ nga, oh, ikaw to cast out demons, mag-ayo. Pero sa gingnan ni Jesus Christ, sa gingnan niya i-teach din siya. But Jesus said, don't stop him. Anyone who is not against you is for you. Ayaw, hunungi sila. Kung kinsa ang dili against nimo is para sa imo or kauban nimo. Dili kinsa to wala mong ingong uyon sa ilham mo to iyang kauban. Naman gayuban nga dili di mo tuo ni Jesus Christ mo inana. Pero kung kana nagtrabaho para sa Ginoo, ayaw pugni. Kung baga ayaw i-limit ang imong kagalingon. Usahay man gud ang pride, again, pride issue sa heart. Mas tanaw to, mas maya itong grupo nila. Bisa sa church na makita man natong, oy, mas nindot mi nami Lidgol TV. Nindot among praise and worship team, nindot tingog among song leader. Nindot among speaker. Inyo kay, oy, gamay ra mong bro. Instead of ganing magtinabangay ta, nagsige na nang tagkumparahay sa ato mga kuan. So manang kumbaga mo nagingon ni punto ni Jesus Christ, ayaw gunong, ayaw tan-away mo kagaling mas taas pa nila. Or insan nga grupo or nana. Dapat magkauban na hinuon tagpagsangyaw. Kanina noong mga gamay ra kay membro mo na kusog kay mang sangyaw sa pulong sa Ginoo. Yung daghan kayo kay wara sige nagadtog simbahan, which is sad truth. Makaguol nga panghunahon naon ba nga daghan kay membro ana pero wala kada Domingo ra mo Kristohanon kinabuhi. Lunes tud Sabado, wala gyapon way kausaban kumbaga. Pero again, ang punto ni Jesus Christ nga ayaw hunungi, ayaw ilimit ang gahom sa Ginoo kung unsa imong una. Kaya ang Ginoo mo nakaibaw ana. Pero natin mga guidelines, sa mga butang nga dapat di na to i-cross. Di na to malabang. For example, ang doktrina kana di gina. For example, magtinabangay dito ani pastor, tinabangay dito nga lain-lain nga grupo. Yes, pero naagyoy grupo nga dili ato. Dili belong sa ato ba? Di sa ato ang grupo. Saan ito pag-ibawa na pastor? Mao na dira na magawas ang sound doctrine or doktrina na to. Para natin mga doktrina nga gina-follow based na pod sa Bible. Kung magawas na gani sa Bible, oy, ilang gidoktrina kay kaning Bible plus kaning nga libro. No na X na daan. Nay mga butang nga dili gid nato pwede makauban. Like for example, si Jesus Christ mao the only one to heaven. Siya ang kaluwasan. Iyang pagpakamatay sa cross ngadto. Di na malalis. Kay muna gitudlo sa Bible, wala nagtudlo ang Bible og lain. Si Jesus Christ ra gyud ang only way to heaven, walay lain. Di pwede Jesus Christ plus kani, plus kana. Apel ang pagbuhat. Like na magay mga teaching ngayon ani. O kailangan nimo motuon ni Jesus Christ, pero para malangit ka, kailangan mabuhat sa gagmaayo which is wala gitudlo sa Bible. O say maning kamot mangud na mabuhat og maayo para lagi para maluwas kuno ta. Pero mana gibuhat naman na nato ato mo bitong nitawag ni sampit sa ngalan ni Jesucristo nga naman kay bisag unsa natong paningkamot di ginato maabot ang atong ganahan gumaw na ang kaluwasan. So mo nang gikinahanglan magpakamatay ni Jesucristo. Ngano si Jesucristo man kay wa siya sala. Di pwede si Moises, di pwede si Paul, di pwede si Peter nga naman. Kay mga tao na sila makasasala na sila. Gikinahanglan gyud nga si Jesucristo ang magpakamatay ngadto sa cross nga walay sala. Siya mo yung nagbit-bit sa itong mga kasalanan. O siya ang only way, way lain. Dili relihiyon, dili grupo, dili pamilya, dili papa, kundi si Jesus Christ ra ang iyang pagpakamatay nga sa cross. Mo'y makahinlo sa ato ang mga sala. Kana, di na malalis. Kung maingon kani sila nga, oy, tabangay ta ninyo. Among gituhuan kay kani Jesus Christ, pero kailangan ka mabuhat ani para malangit ka. Kailangan muhatag kag exact amount, muhatag kag 5,000, yan ani para malangit ka. Di na mao. So again, dapat kay baw ta ani mga butang. Importante gyud nga ang ato ang kaalam, ang ato ang
unsa ni pagtinguha nga makaila sa Hesukristo ato ginang trabahoon para di ta masipyat, di ta mapakyas. Sama ni kang John, nasipyat siya, ano man. O siya kay nga para dito sa Ginoo. Ang nag-iyang gikuan. So, di lang kayong masayop ta og ila nga para dito sa Ginoo, bisan sayop na po dayan lang gitudlo. Yeah, paday mo okay ra. So, kumbaga, dapat kaybaw kita ng mga butanga. Unsa man to pagkaybaw ng mga butanga? Siyempre, basahon ang Biblia, hibawon ginato nga unsay sakto pinaagi sa Biblia, way lain. Dili ang tinadluan sa atong mga katigulangan. Unsay mong gud atong mga sagulan na atong pagtuo tinadluan sa mga katigulangan. Ang inana nga mga butang ba. So muna dapat nga kaybaw ta para makatabang ta sa mga grupo, sa ubang grupo or makatabang sa gingharian sa Ginoo. Again, para makatadumangay ng tanan, dili na ito tanaw itong kagalingan mas taas ta or atong grupo. Di na ito mag-compare, magtinabangay ta. Pero, again, ay guidelines kinsa mga kagrupo nga dapat na tabangan. Kato mga sakto o iya gyud sa Ginoo. Ikatulo, kinalasan, kailangan makatunta ang isa Kristohanon makatun sa paghigugma sa tanan. Verse 51 to 56. Dingon diri. As the time drew near for him to ascend to heaven. So si Jesus Christ mabanhaw sa langit na kuno, hapit na, duol na. Jesus nagplano si Jesucristo nga moadto sa Jerusalem. Pero nagpadala siya og messenger or kanang tawo nga una niya para paandamon ang mga taga Samaritan village para moabot si Jesus Christ dito. Nakaagi naman si Jesus Christ dito, di ba? So, mubisita siya balik, inana. Dito. Pero, unsa may nitabo, unsa may gibuhat sa mga taga-Samaritan or sa kaning Samaritan village? Ano nilang gibuhat? Ingon siya nga, but the people of the village did not welcome Jesus because he was on his way to Jerusalem. Pero ang mga tao nga sa village, wa nila gi-welcome si Jesus Christ. Nga naman, kipadung mo siya sa Jerusalem. Again, ato na nang ma-learn nga ang mga taga-Samaria o ang mga Israelitas, di gina sila magkayusa nga naman. Pirmi na sila mag-away. Ang duha mo na ginang boundaries nga ikuha ni Jesus Christ gubon. Pero magalaan mo hapit si Jesus Christ dito, pero pagkaibaw sa sumita, uy, moadto ka Jerusalem niya. Ano mo agi pa makadiri, ayaw na, murag wala, ilang gi-reject si Jesus Christ. Wa nila gidawat si Jesus Christ. Imagine na, isa ka Kristohanon ka, pero i-reject ka. Nakaganahan, nakaibuhato niya. Ganahan ka, tanaan mo sakto gini. Pero i-reject ka. Di ba, lain man mo pamati, ana? Suko ka. Suko. Ang uban kay maglagot. Ang uban kay di naman nagad. Ambot, unsa ay mo action kung i-reject or kanang ingnon ka nga dili. Like, for example, murag bata ba? Mga, ma'am, kaon ko ni, may nga ayaw. Unsa may mga bata? Muhilak. Mga na sila. Pero unsa may gibuhat ni John? Mo niya ganahan buhaton, no? James ug John. Mo nilang ganahan buhaton sa verse 54. When James and John saw this, they said to Jesus, Lord, should we call down fire from heaven to burn them up? Pagkaibaw nila nga, wag welcome si Jesus Christ. Asya, nga Lord or Master, Jesus, pwede na tong tawag kalayo gikan sa langit niya para sunugo ng mga taga-Samaritan village. Kumbaga, hinana ba? Blagot yung sila ilang pagkuhan. Kumbaga. Again, nasa peak no, kumbaga sa ilang ministry, nasa Jesus Christ, kay bawas lang, unsay buhaton, pwede mabuhat ni Jesus Christ. Muna, ilang sunugan na sila. Di kanila i-welcome, pero unsay gibuhat ni Jesus Christ, ingon si Jesus Christ. But he turned and rebuked them. Yang gibadlong, mapaginaan na, unya, yato siya sa lain nga village. Pata siya mula sa Samaritan. Yan ang ipasagdaan. Yato siya sa lain nga village. Kumbaga kung sa ato pa, kung ato makita no same with the action ni James ug John, kung na mga rejection, suko, mangluod, o kay bawo na og sad to say bisan sa mga kasimbahanan nato karon, mao gyapon nato makita, lalis dire, balhin simbahan. Lalis dito, ha dire lineba kay. Kumbaga na ba, naara gyapon dire pero wala gitudluan nato ni Jesus Christ giyon sa pagdeal. Kung usa ka Kristohanon dapat mahigugma ka sa tanan. Gipakita diri ang gugma ni Kristo, grabe dako kayo. Duha ka grupo ang na-highlight diri. Una, ang iha mga disipulo mismo. Kung
kung ako, hindi man ma-compare na kung ako si Jesus Christ, pero kung kita pa to, nagbuot-buot ang imuhang member, for example, ikaw leader ka, nagbuot-buot imong member nga ni buhaton, gisugo kaniya mo ingon ka, imo kung gisugo. Diba? Pero si Jesus Christ wa siya na. Iyarang gibadlong, ayaw mo pag-diskutan na og nipadayon siya. Kumbaga gipakita ni Jesus Kristo nga ni tolerance or grasya, mas taas, mas dako iyang pasensya sa iyang mga sulog. I mean, dugay na kita nagkuyog dire, kay pakita na mong unsa ang paghigugma, unsa ang pag-ayo. Ya imo ingnon sunogon hinunan nako silang tanan, kumbaga ina ang Jesus Christ nga una. Pero ingon siya, di na nato buhaton. Balik sa St. Village, pag ang action nga gibuhat ni Jesus, ipakita niya nga nahigugma gyapon siya sa iyang mga disipulo bisag inana pa hunahuna. Bisag kita, grabe man kita mga hunahuna. Soko ta, mamalikas din ta, kung na mga di mahitabo nga ganahan nato. Pero grabe ang gugma sa Ginoo sa ato. Diba? So gipakita sa Ginoo nga gigugma niya ang mga ang iyang mga disipulo. Una nga grupo, kadang grupo mga taga Samaria. Kani mga nasa Samaritan village. Pagkibaw nga gi-reject niya, sa may gibat ni Jesus Christ, may move on. Lahi nga bilis siyang giadto. Wala niya gipugos. O siya mo ato dito, wala niya gipangasabaan. Kurago rin niyo, kita mo ato sa una, akong ginani-nani, wala gid. Wala mo na Jesus Christ, kundi move on siya, padayon siya, ginana pag-deal ni Jesus Christ. Isa to'y, padayon. Kumbaga, ipakita gyapon niya nga, ang gugma sa ginawa, gyapon mo usab, bisan pag imo ko i-reject. Bisan kita ba, sa una, wala pa ta kaila sa Ginoo, no? Taganan niya, atong una-una, atong kagalingon naman, sige naman tag-reject niya. Dugay gani giuban ni dawat sa Ginoo. Kaya naman, mas ganahan man ta sa ato ang pride, mas ganahan ta sa atong ganahan. Di mo ta ganahan nga, kailangan ta mo follow sa ganahan ni Jesus Christ, man, so reject na sa kasagaran. Pero, gigugma gyapon ta sa Ginoo. Kumbaga, ang iyang mga disciple, ug ang mga tao, gigugma sa Ginoo. So, dapat inana pod kitang tanan. Ang lesson re, nga atong paghigugma, di lang para sa itong kagrupo, sa mga kasimbahan na kauban sa simbahan, kundi para sa mga katawhan po. Iyang pakita nga nagugma gid siya sa tanan. Ug mo na ang atong nakatunan nga ang ganahan itudlo ni Jesucristo sa ato. Makatulod ta mga higugma. Undangon na natong mga away-away na ito disod sa simbahan. Mga libak-libak dira, nalang ganing dibuhat inani na libak. Instead of tabangan na to, ato na nang gilibak, ato na nang gikuan. Kumbaga, kung atong tanaw ng example ni Jesus Christ ba, nga atong gi-follow si Jesus Christ, dapat na atong mas higugmao na to sila. Mas ipakita na to. Gigugmam guys sila sa Ginoo. Kita na ba? Umtay katungod. Ilahaw yan ang kinabuhi. Dapat wag ito labot ana. Pero again, ang atong mabuhat, pahigugma kanila. Kung saan ato pagpakita, pahigugma sa itong mga kaigsuunan. Ato encourage. Tabangan na ito mga nagkalisod. Di ta masipang libak, di ta mga away. Kiusa ta para sa kahimayahan sa Ginoo. Kaduha, mga katawhan. Sa mga katawhan nga wala pa kailada ni Kristo. Nanginanglan po sila gugma ni Kristo. O gusahin atong kasimbahan na to, pakita na to ilang gugma toward anak kay mga feeding program, mga outreaches, mga medical mission, mga tabang, kaya ito'y pakita nga naigugmang Ginoo nila, which is nindot na siya. Pero di na ito kalimtan na ang pagpakita, pinakagrabe ang way of form sa pagpakita na ito nga naigugma ang Ginoo sa mga katawhan ay mao ang pagsangyaw na ito sa dako nga gugma nga gibuhat ang nga gihatag sa Ginoo sa ito ug mo ang pagpakamatay ngadto ni Jesucristo ngadto sa cross. Kung tinud-anay gid ato nga gigugma atong pamilya, atong mga silingan nga wala pa sa pamilya nato dira ni Jesus Christ. Wa pa ni dawat yan ni Kristo. Dapat ato silang sharean. Ato silang ingnan, sangyawan nato sila sa mga ayo nga balita. Una usa sa pamaagi nga pakita nato nga nahigugmatan nila. Kay ganahan ta nga ang gugma ni Kristo maopoy magdumala sa ilang mga kinabuhi. Pero usahay, di man tamay nana. Most of the time, di gyud. Kusog na kita may nagugma ko na lang. Gugma, mo ba nag-iingon ni Jesus kasi nga, dapat ilab na to sila. Pero wala na to gibuhat. So, inatunta nga karon, sugod karon. At ipakita ang gugma sa uban. Sama sa gugma nga ipakita ni Jesus Kristo diri ka nato sa iyang pagpakamatay nga sa cross. Ato silang ingnon, ana. Ato silang sangyawan.
nga pinakadako o pinakaimportante nga butang nga madawat sa usa ka tawo mao si Jesucristo. Dili nga bisag unsa nga kadaugan aning kalibutana. Ang dili si Jesucristo lamang. Atong sugdan, pagsangyaw ang pulong sa Ginoo nga dako niyang gugma nga siya mianhi namatay gilubong sa ikatulong nga adlaw na banhaw sa langit kung nisaad siya nga mabalik siya ug mo natong ipaabot diri karon. Kaya naton ta nga ato ning ihatag or istorya or isang yaw sa ubang katawhan para ipakita nato nga tinud-anay gitang nahigugma nila kay di ta ganahan nga nay mga tao nga masilaag sa presensya sa Ginoo. Magambot ha. Lamig gamahalan nagdalaygo ng mga Dios. Salamat Ginoo. Sa iyong pulong, Lord, nga painumdum sa mo, Ginoo, nga isip ng Kristohanon, Ginoo. Importante kayo nga among huna-huna, dili para sa mong kagalingon, kundi para sa imong kahimayaan. Dili para sa mong kaayuhan, dili para sa imuhang kahimayaan, Ginoo. Ikaw ra mismo ang maghatag sa mong kaayuhan. Hinata, Lord, nga imong usbon ang mga motibo sa mong kasing-kasing. Sa pagbuhat sa mga butang, hinata, Lord, na mo ning buhaton para sa imong kaayuhan lamang. Bisan Ginoo, di mi magsiglalis-lalis sa mong isip ng kaigsuonan. Dili, magtinabang nga hinaot namin, mag-encourage ay mi Ginoo. Ug bisan Lord, sa ubang katauhan, nga wala pa diha nimo. Hinaot Lord, nga sama sa imuhang compassion, imong kaluoy, nga imong ipakita kanamo Lord. Amo po nang ipakita sa uban. Ug amo silang sugilan sa maayong balita, ug mao na ang imuhang pagpakamatay, pagkabanhaw, imong pagsaad e pagbalik diri kanamo. Salamat kay Ginoo sa imong gugma. Hinata Lord amo ning ma-share sa uban pod. Kay tanan ang gipangay pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. as well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. We are currently fundraising to support our Barilli renovations. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.